ba? Pus na yung saging. Sabungan kali. Ang adobo. Bet. Yung kaldero. Magdugtol. Ayan. Wala kailangan magdugtol. Karin. Dua. 2-0. Wala. Kita na kami tutuloy dito na. 2-0. Ayan. 2-0. Magalit ko kanina. No. Tantak. Anong takpal? Anong kipat-ipin? Amol-mol-bit na. Nakawas-bit na eh. Oo. Padadak na lang. May manay siguro na ito. Teka dito. Angal daw. Ang adobo. Ito. Ito. West na yata. Yan, ito yung first na nakuha natin. Ito din muna, diba? Nakalatay titalo. Okay na yun.